50 anyos nga ginang nga taga-barangay Kanamukan, Compostela, Cebu, patay human maanod sa kusog nga bulog sa tubig dihang mibunog ang kusog nga 1 alas 8 kagabi. Giingon nga human nga makagawas ang biktima sa iyang panimay, mibalik pa kini kay adunay kuhaon. Hinungdan nga naapil kini sa pagkabanlas. Ni ang live report ni Luan May Rondina. May Lances, matod sa mga residente sa dapit, milanat lang og kapin sa 30 minutos ang pagbunok sa kusog nga uwan, apan nakamugna na kini og grabing danyos. Sa video nga kuha ni Jay Wags, makita ang pagkuha sa patayng lawa sa usa ka babay nga nakita na lang nga naglutaw habig sa may Gimbal Bridge sa barangay Kanamukan pasado alas 10 kagabi. Giila ang biktima nga si Flor de Lisa Capuno, byuda 50 anyos. Matod ni Dr. Roda May Alfonsa Matinong, Municipal Health Officer, kinsa usa sa mga mirespondi sa dapit nga bloated ug bugnaw na kaayo ang patayng lawa sa biktima dihang ila kining naugkat. Natangay talaga siya ng tubig, yun yung pagkakasabi ng mga relatives. So murag na ako ang yun ang patient na lumos, kung may injuries because of the na talaga yung pag-anod sa kanya. Dulan sa 3 ka oras lang, human maanod sa bulog sa tubig, nakitaan ang patayng lawa sa biktima. Sa daghan na tubig yun, na nainom na ng patient, may dako na yun pati ang yan diri. Tas lagom na yun siya. Gisusi sa RTV Balitang Bisdak ang dapit na hitabuan ug dayag ang dakong danyos nga mugna sa kusog nga pag-uwan kagabi. Ang mag-live-in partner nga sila si Carmela Tijero ug Brian Ragaso ug ang 4 anyos nilang anak nga si Bon Arki diriyot usab mada sa kusog nga bulog sa tubig kagabi. Matud nila kun wa pa sila pukawa sa biktimang si Flor de Lisa, lakip unta sila sa mga nakalas. Nya ang kanang naanod gyud mo gani pukaw namo nga ang tubig diha na paggawas namo wala ang tubig. Kuha na niya, kana siya, nagtumig, nisunod, kaya mamay ni pukaw. Pag adto namo, wala naman, diha naman siya. Lisod naman siya tabok, kugukod namo, kay ang tubig. Alimuas naman namo diri. Dito may, namat 1 minute rin, sawong, kami dulo. Matog, abot kami dito sa Daplin. Magay, may kayo nakadagan, may dito. Yan, nam sa tubig siya dito de. Saw, may dito, kung bata. Kana, wala, naburag na kainom ng tubig. Dito niya, dagan na itong bunto dito. Aron nili may maano. Wa kalikay ni Carmela nga maemosyonal dihang gasaysay sa nahitabo kanila kagabi kay way ni usa sa ila mga butang ang nasalbar. Bugtong ang simento na lang nila nga sawg ang nahabilin. Mga yan tamig tabang, ug kisa nang malumong kasing-kasing sa among kahimtang karon nga wagi may mahimo. Matod sa ugangan sa biktima, nakagawas na unta sa ilang panimay si Flor de Lisa, apan mibalik kini og sulod kay may gikuha. Gawas na mga to. Kanibalik man siya kung sa gikuha ka, nawili siya ng bayan niya nga. Eh diyan tayo muluwas niya. Wa man siya kapugni. Sukwahi sa balay ni Carmela ug Brian nga hingpit nga nabanla sa baha, nagbarug pa ang balay ni Flor de Lisa apan dayag usab ang danyos nga namugna sa baha. Gani na nga banlas usab ang mga stocks ug uban pang mga gamit niining usa ka dakong LPG shop nga nahimutang atbang sa balay sa mga biktima. Nangahapay ang mga tanom ug nangabali ang mga punuan sa saging daplin sa sapa. Gani may mga basura nga namilit na sa koral sa LPG shop, timailhan sa kalapad ug kadako sa bulog sa tubig nga wa na misubay sa sapa. Usa sa gitinguha sa mga personnel sa DRRM lakip na sa mga mulupyo dinhi nga matangtang umakuha kini mga nabarang basura dinhi sa ilahang taytayan. Nabalaka sila nga kun mobunok na usab ang uwan unyang gabi, posibleng musaka na usab ang tubig sa sapa nga makamugna ug dako na usab nga danyos. Gawa sa barangay Kanamukan, nakasinati usab sa susamang kusog nga baha ang ubang mga bukirang barangay sa dapit, sama sa Kambayog, Tubigan, Bagalnga, Basak, Panangban, Lupa, Mulaw, Dapdap ug Tag-ubi. Gani may mga sakyanan na nga gipang anod, mga paril nga nangatumpag ug mga hayop nga gipang anod usab. Lan sa pagkakutlo ning balita, padayon pa ang gihimong clearing operation sa mga DRRM personnel sa lungsod sa Compostela. Gisubay pa usab nila ang tanang mga dapit nga apektado sa maong pagbaha. Hinungdan nga wala pa sila'y mahatag nga kinatibuk ang danyos. Lan? Okay, daghang salamat, Luan May Rondina.